Maayong adlaw kanyong tanan, eleksyon na usab. Ug mas dali ug sayon na ang pabutar karon. Step 1. Ang botante moadto sa tigdumala sa Announcement Board of Polling Center ug mohatag sa personal nga impormasyon para mahibaw-an kung asa ka nga presinto. Step 2. Igabot sa presinto, ipaberipika ang kaugalingon sa BEI or Board of Election Inspectors. I-check sa BEI kung sakto ang impormasyon nga imong gihatag. I-check ang tudlo kung walay indelible ink ug pirma aron makuha ang imong opisyal nga balota. Uban sa imong balota, ihatag sad ang marking pen ug secrecy folder. Step 3. Ang botante moadto sa lugar nga botohanan ug gamit ang marking pen, bulitan ang oval tupad sa pangalan sa kandidato nga botaran. So, anong sakto nga pagmarka ni sir? Ayaw ing ania pagmarka. Dapat markahan ang tibuok oval. Ayaw pagsubra og botar kay makadiskwalipika kini sa imong boto. Pag-andam og kodigo. Usara ka balota kada botante. Ayaw kumuta o pila ang imong balota. Kumana ni sir? Step 4. Ang botante muduol sa PICOS or Precinct Count Optical Scan ug siya mismo ang mupasud sa iyang balota. Pwede bali-balihon pagpasud sa PICOS. Paghuwat na mo-confirm ang PICOS nga malampuson pag-scan sa imong balota. Step 5. Ang botante mubalik sa BEI, iuli ang marking pen, secrecy folder ug magpaberipika sa iyang boto. Magpabutang og indelible ink ug hatag sa thumb mark. Mora di gihapon sir? Ing ato ra kadali. Boto na!